Dunay panahon sa atong kinabuhi nga ma-feel nato nga naluya ta, dunay panahon sa atong kinabuhi nga ngit-ngit ang atong gilaktan, dunay panahon sa atong mga kinabuhi nga puno kita sa problema, dunay panahon sa atong kinabuhi nga ma-feel nato nga murag nilayo na ta sa Ginoo. Dunay panahon sa atong kinabuhi nga murag natintal na ta sa buhat sa demonyo sa atong mga kinabuhi. Hinumduman nato igsuon nga paharion nato ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Dili gid kita magpadala sa tanang paglingla sa demonyo sa atong kinabuhi kung dili mo ampo ug mosalig kita kanunay sa Ginoo. Ask guidance sa Ginoo. Dili kita magpadala na ng tanan. Ug kay ang Ginoo mutabang gayud sa matag usa nga mutawag sa iyang ngalan. Isaiah 50 versikulo 10. Kamong tanan nga may kahadlok sa Ginoo ug nagsunod sa mando sa iyang alagad, bisan ngit-ngit ang inyong gilaktan, salig sa ngalan sa Ginoo, ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa inyong Dios. Ison hinumdumi sa kanunay nga naatay Ginoo. Ayaw kaluya, bisan pa man maglakaw ka sa mga problema, maglakaw ka sa mga kangit-ngit nga imong giagian sa imong kinabuhi, dunay panahon nga maluya ka sa imong kinabuhi, saligi kanunay ang Ginoo. Tungod kay naay Ginoo nga molig-on kanimo. Ayaw pagpakawala sa paglaom, lig-onon ka sa Ginoo. Salig kanunay kaniya, itugyan ang imong kinabuhi ngadto kaniya, ug ayaw gayud kabalaka. Tungod kay nasayod ako, nasayod kitang tanan, nga dili gid kita pasagdan sa Dios. Ampo og salig sa Ginoo igsoon. God bless sa tanan.